Straight to the point. Now, arita may galas to nga dugang mga hisgutanan karong buntaga mga kaigsunan. Ato ning tagad pagtagad ning atong mga issues mga higala murag ang init karong hisgutanan mga kaigalaan. Mamangyapon kining impeachment atong hatagag hisgutan nato kay daghay magatang ning atong programa kay mohatag man tag summary sa nahitabo mahigalang impeachment trial, no? Kay uban mo manarbaho naman lang gyud good, no? Manarbaho ta kay ting trabaho unya dayon nagkaburing na sad mahigala ang impeachment mo na nga masabot na to katong ting opisina naa sa mga opisina manarbaho gyud sa opisina lisod na sa gayo magsige kag monitor sa impeachment nga nakitrabahoon do concentrate gyud ka unya labi pa mahigala katong mga blue collar workers samot na ang di magkadimaon ang imong mga trabahoon dinha og magsige kag tan-aw. So mao nga malagmit mao ni ang mga rason pod nga ibalhin ang impeachment trial ngadto na sa hapon by next month. Next month ba ka or next week? Wapay final gid na ken. Para nga kuan siguro pero mo na alas 3 kanto sa alas 7 day, no? Or mulapas pa depende. Okay, kay aron pud buhan nga ang mga after sa opisina ang mga tao makatan-aw. Pero ang problema pod mahigala katong masa maingon kapoy na man ang impeachment. And after sa opisina tan-aw lamig teleserye. Mo ni mga higala nga daghan may nagsunod mo na ngako mong tagaan sa update labot mahigala sa impeachment trial. Unya do na po'y mga news mga higala nga gikan sa itong mga kaubanan ato pong dawaton mahigala buhan di pud puol nga sige tag impeachment dapon mahigala ting isalot-salot ginagmay ni naay nabunalag helmet. Di lang po ta kayo laayon. Bitaw, so arita may higala sa impeachment trial. Unsa may nahitabo mga higala, mo ni ang atong pag-summarize, no? Ang gipresentar si Gina Acosta nga mao ang SDO, Special Disbursing Officer sa Office of the Vice President. So atol mga higala sa direct examination, doon ay direct examination nga gihimo ang Counsel for the Prosecution. Doon na mga higalay cross-examination nga gihimo ang Counsel for the Defense ug unya dayon dunay redirect, recross paghuman ang utana ang mga senator judges. Daghan tag mga anggulo diri sa mga senator judges. Kay pag-abot mo senator judges dapat kan tulfo ay. Yan ihingan mahigala og kuan. Kanang unbecoming isip usa ka judge ba. Ni si Rafi Tulfo. No, lain man kay paminaw na mahigalang mong gamit kag terminong estupido ana. Kung abogado pa to dito nga ni gamit ipa objectionable man gina nga imong gamitan po na nga mga termino. Ya kay senator judge man siya na okay ra to niya. Pero dili siya para niya okay ra to pero ang magtan-aw adto katong high level nga mga kuan gyud, mga level-headed nga mga tao mingon dili. Bisag kuan ka. Ngano man ayaw kay judge man ka. Ha? Unyang imong ingnon mga higala nga estupido ana kana nga termino mahigala medyo dili maayo sa usa ka senator judge. Okay, kana lahi po na nga anggulo. Now arita mga kagalaan sa atong pag-summarize kining sa prosecution o sa defense in fairness mahigala mga abogado okay, pulos maantigo mga sugid tig paminaw. Bata pa kay ning abogado sa defense pero kamausad ha. Pero makita nimo nga doon naging mga sagol pa okyab, ha? Doon yung mga sagol nga mga paukyab yun, sa duha. Na in fairness, mahigala, walay kunya kon ang duha pod. Ilang gi-consider nga ang mga tao nagtanaw, di lang mga senator judges, ang katawang Pilipino nagtanaw. Niining maong trial. Okay, so ang summary na to, mao nga si Gina Acosta, SDO mga kagilaan sa Office of the Vice President. So Special Disbursing Officer sa Office of the Vice President. Ugunya, iya manghigalang gi-withdraw ang kwarta sa bangko, o iyang gi-turn over, iyang gi-release ngadto kang Colonel Chica kay siya man maoy expert may labot sa pag-implement sa confidential funds kay lain man na nga kalibutan na mahigala ng intelligence mga higala nga world, no? Lahi na nga kalibutan dito kana mga spy day. Lahi na ang kalibutan na ay. Ngilngig sana doon na po yung mga layers na dito mga higala. Mo bitaw na nga dili basta-basta na mo na nga tanawa ko na ini panahon sa defense unsaon nila pag-present og evidence in the part sa defense. Kay lahi man nga kalibutan. Lahi man nga kalibutan. So gikan kan Gina Acosta
Kato iya, honest to goodness man iya. Ako nang i-release ang kwarta kang Colonel Chika, kasi Colonel Chika maoy doon ng expertise. So siya na'y bahala pag-implement dito sa ubos. Nya, mo na sa itong summary ha. So bayo, og atong huwaton, og katos Colonel Chika, og mapatawag to. Practically, kung tanaw ni mo tanan nga testimonya ni Gina Acosta, nabati na nato sa Quadcom, nabati na nato may higala sa House Prosecution, dito sa House Committee on Justice, nabati na tanan. Ang gihimo mga higala sa prosecution, at least, nga maoy gihimong katawanan gani karon mga sukid tigpaminaw, kining mga pangan sa mga tao nga nakadawat ining maong confidential funds. Straight to the point. So ila mahigalang partial ang pagpagawas. Para dili kay laay ba? Kamao pod in fairness prosecution ha, nagsabot ni sila. Pagsabot na nila nag case conference sa prosecution, siyempre case conference na nangatawa po na sila pod nga di ila natuhot doon tanan. Mir Gris Piatos kano maro sa toy first batch. Ya pagkasunod panahon po ni Kapunan, ha? Doon na po ikang Kapunan mahigala nga katong Andilim, Alejandro Pikit ana. So nakuha po ng mga tao ha. Andilim, mao di ay nga nakapikit, ha? Nakapikit mo nang na andilim. So para nga dili kayo kuan. Mir Gris Piatos, si Rinan Piatos, mo to, Nova Santos. So, lahi to nga batch, wahot daday. Para sunod na presentation na pod, si Kapunan Mahigala, mo to i-present Andilim, si Alejandro Pikit. So, lahi na pod, mo na to gihimong katawanan na sad. Pero kana, the same category na mga higala tanan, ang nakalain na doon ay mga ngan nga lahi. Pero the same category nga paggamit og alias ni ining maong kalibutan sa Intel nga kalibutan, pwede ra. In fact, napangutanan na ni mahigalas taga kuha ang joint circular wa magtugot ug wa magdili. Straight to the point. Silent ang joint circular. Ug mo to giingon election for practical reason, of course, mogamit gyud ka og mga alias. Straight to the point. Pareho na ng mga NPA, mga higalang, kanang imong ikasugat ng mga NPA, commander sa NPA, or na kay classmate karon, nyato na NPA na. Abot dito mga higala sa bukid, lahi man nga gidanla day. Nag-alias man na. Lahi man nga kalibutan. Lahi na nga kalibutan. Mawitaw na mga higala nga, so ang mga aliases, doon ay mga ngan nga mga katawanan o guban pa, mura na siya nga kategori. Ilang gitagi-tagi ang pagpagawas. Masabot na to nga kining sa prosecution sa kamao po sila ila po nang gimitingan nga di lang po nato ipagawas tanan para napatay mahabilin po sa sunod, no? O kanang mas NPA day do naman ka, no? O Kake, Kanimuel, Pero kanang imo Kanimuel, kanang Nimuel pwede po nang usbon pag yun mo nga lahi ito indeken. So tuatas kalihukan lahi pod, no? Kanimuel, lahi po nagpangan, no? Kabuyki, Kamaris, Kakin. So doon na mahigilay ko to sa lahi na nga kalibutan ba. Ibalik nimo sa inyo, mamista ba ka kailan nimo ang mga kuan. Mo na ilan na ilahan nimo ngan. Pero ito sa kalihukan lahi mo ngan dito. Kana mahigala sa Intel nga kalibutan ana na. Ang kinilang mga ngan mahigala medyo katawanan. Pero ang kategori niya silent ang joint circular sa kuha og mugamit og alias for practical reason na. So aron nga magkatawanan, gitagi-tagi na primero may Gris Piatos, Rinan Piatos, nya sunod na pod, nigawas sa pod sunod nga batch Miguel, nigawas kadto si Andilim, si Alejandro Pikit na. Gahapon katawanan sad kay lapo ni mangangan nga nang gawas. Lahi po ni mangangana ipakita ko dong names. Mao man ni nahimong katawanan. Mao ra ni mahigala ang actually tara. Antonio Pagong, si kuan kaning mo ni ang nakadawat og naay AR acknowledgement receipt sa confidential funds kay purchase of information si Antonio Pagong, si Timon Andrew Pusa, si Don Piang, si May Pamana, si Shane Ngitngit og si Suniso Belat. So nadako ning istorya mahigala kay ni Aman mahigalay Suniso Belat. Sino nga tanawa Binuang gyud ni mahigala ning maong
ila mahigalang gipapirma nga acknowledgement receipt. So pagutanon ni mo Gina Acosta ni, mayon Gina Acosta nga wa nako ana, Your Honor, kay si Colonel Chica naman na. Kang Colonel Chica man na, Your Honor. Muna akong pabuto na to. Og ipatawag si Colonel Chica, duhay mahitabo. Ang prosecution meron duduha po sa patawag day. Naa sa lista si Colonel Chica nga witness, pero wa pa ila pang desisyonan kung ila bang ipatawag o dili. Kay duha may tabuan ni, og ipatawag si Colonel Chica, malagbit nga si Colonel Chica maog gyud makatagak ni Sara. Og di magkadimao dito mahigala sa ubos. Pero malagbit maka-explain si Colonel Chica, mao hinoy maka-absilto sang Sara. O maka-explain si Colonel Chica kasi may expert ani. Kay Colonel Chica siya mga higala maoy commanding officer sa VP SPG. Munang ang tubag ni Acosta is limited ra gyud. Ang iyang tubag sa gikan pagkuha sa kwarta, nya iyang release ang kwarta nga to kang Colonel Chica, kay siya man maoy expert ana, Your Honor. Wa man say military background si Gina Acosta. Mo nang gipangutana may Gilas Defense Council ato sa cross examination, required ba nga ikaw SDO do nagi kay military background? Dili required. Mo to nga bisag bata pa tong abogado sa defense na nakapalusot gyud mga pangutana nga nindot sa nga paminaw. Although medyo kato mga naminaw nga mga abogado ang mga karaan-karaan maingon gyud kuwang pa gyud. Pero so far ang mga substantial nga mga info nakuha gyud. Istorya bitaw Mike Rama ganin ang gaba apon sa bisita man diri. Pino mga abogadong sara mga bata. Pero mo ningon ni Mike Rama day nga pero naay message ana. Naay message ana nga mga lawyers mga bata ba. Nga murag ang mensahe nga magdanig youthful nga kuan leadership unya kung tagaan mahigala kahigayunan si Vice President Sara Duterte mayong presidente. Na mura ba kitong mga tiguang kapoy na siguro mo sa pahoy-pahoy na sa mo diha. Ato pulihag batanon. So kini mga higala kung imong tanahon o imong gyud analisaron, katawanan kay ni Suniso Belat. Ana pag-pronounce sa Belat, man pronounce ni kay Iman Eagle. Mo na nga mo circulate na ron nga mo na. Pero kung imong i-analyze gyud, mao ra ni nga kategory nila ni Mergris Piatos nga mo tay pirmiro na himong katawanan, sunod ang dilim, kini nga kategory aliases ni. Buti pasabot, silent ang joint circular sa paggamit so alias. So dili siya gidili under mahigala sa joint circular. Straight to the point. Gitugot siya pwede sa mo gamit alias. Pero kini mga ngan nga naa diha nabutang, si Colonel Chica mo'y angay pangutan-on na ni. Dili na mahigala si kini ni ang Gina Acosta. Straight to the point. Hey, mao naman testimonya Gina Acosta nga imo pa yung pugson Gina Acosta. Mahimong argumentative ang imong pangutana. Di man pwede. So, ask and answered nga si Colonel Chica ra. Muna to pabuton si Colonel Chica ila bang ipatawag para siya maka-explain. Now, kini mang higalang apelido. Ato lang gini confront ha. I-address ta gini klaro nga apelido. Kay kini magod mga kagilan himong katawanan. Klarohon tala ni. Suniso Belat. Timan nga naghimo din si Colonel Chica. Si Colonel Chica may gala Osaka sakop sa Philippine Army. O si Colonel Chica mga kagalaan Tagalog man ni. Kanang Belat sa Tagalog di man abastos. Straight to the point. Hinday So, og kahimong katawanan sa mga Kabisayan og Mindanao, grabe hasan oy. Ha? Katawanan kayo. Pero dito sa ila, muna kung klarohon talang gina, may unta mapatawag si Colonel Chica para maklaro to. Unsa ni taga-asa ni Colonel Chica, Tagalog ni kay siya man mahigala maoy commanding officer sa Vice President Security and Protection Group, VP SPG. Kana dayang Belat sa Tagalog mahigala, kana dayang manghiwig ba. Kana bitaw na imong awayon na binabata ron, namo simbahan niya sabak kay bata imong hiwian. Mao din ay meaning dai mga higala. Ang utana ko indekin ganiya kadi ko suito sa Tagalog sala dai kana manghiwi ba. Ha? Oh, Belat. Manghiwi din na kuno. Mao din na inday Maris. Indekin mao din na no. So og Tagalog dili siya bastos. Dili siya bastos. Kasi Colonel Chica man naghimo ani, wa may labot si Gina Acosta ani. Mo ni Gina Acosta gi-submit na diri, daghan ba na mga pangan, siya isip mo'y mo liquidate ana kaysa mo'y SDO,
Una ilang gi-submit dito sa kuha. Mo na nga hantod karon kanang kuha, wa pay final. So dili pa nimo mahatag og konklusyon nga kurakot si Sara Waman. Kay kini mga higalang so far wala man mga higalay testimonya toy pangutana sa portions kang Amy Marcos ha. Naabay bisag usa ka sintimo. Bisag usa ka sintimo lang nadawat Sara ni. Wa gyud. Kay ang kwarta gud ang chain of custody sa kwarta gikan sa bangko. Gikuha ni Gina Costa gitunol man ni Colonel Chika wa man maka hikap gani Sara ang kwarta. Muna nga so far sa pagkakaron kulang pa, dili pa mga higala, wa pa makaprobar ang prosecution nga si Sara ang tanggalon pagka vice presidente. Kaya ang dagas kwarta layman kang Romualdez gani mga kagalaan nga doon na testimonya nga gihatod ginamong mali-malitang kwarta si Ambay. Gihatod mahigala sa balay mali-malitang kwarta doon ay mga pictures. Obe kana og imo gyud tinud-on karon. Seryoso gyud ta nga tong gukuron ang kurakot. Pwede man na nimo ma-check sa NBI. Pwede man nang ma-check sa atong law enforcement units mahigala katong mga expert no AI ba ni AI generated ba ning picture o dili ba? Og dili na AI generated nga dunay mali-malitang kwarta nga gihatod si Sergeant Gutisa nga to kang Romualdez. Lahi ng istorya ha. Ha? So ako balik ko na kini mahigalang Suniso Belat ang naghimo ini si Colonel La Chica nga usa ka Tagalog. So dili ni Bastos alang kang Colonel La Chica. Ha? Kay tanawa ato na karon ta lang gini. Kay pareha na to kita mga Bisaya. Kini bayang mo ingon ta may gala og pagkuha dito og sili daykin, atong ipusaan tanig sili ning atong suka kay lami kay tuslo ning kwan. Ug adto ka sa waray-waray kana bang sili bastos kana. Kay mo man ay kinatao sa lalaki ng sili. Tungod ba ni sa ato bang pinulungan nga lain-lain ba? Una nga ug adto careful ka gyud moingon ka dito indaykin nga ganahan kog sili. Pwede mga og sili kay ganahan kog sili. Uy. Bastos sa ila. Ngayo ka og kuan lahi na. Pero ato diri okay kay na. Sumo na nga kini mahigala binastos ba ning kang Colonel La Chica di ba? Ipatawag Colonel La Chica, mas may para nako ba? Ipatawag. Ngano mo doduham sa patawag? Para nako ipatawag na para maklaro ta lang ni. Kay mo man naghimong katawan ron. Suniso Belat. Dili man na o Bisaya, sa Bisaya na kay di medyo lain. Pero ang naghimo Tagalog man. Kadto man skill na La Chica. Mo na karon diha nga medyo dunay kalainan. Kay kini kong pangalan may kining alias god. Sa joint circular sa kuwa, wa siya gidili, wa sa gi silent ang joint circular sa kuwa. Ug unya kana mo pagdagngan kumon maguna ngadto sa kalihukan sa mga labi NPA, ngari kas kalihukan sa Intel kumo na mismo gani kami mga taga-radyo. Ako na ko maapil ana kay gikan sa akong pagka DivCom graduate man ko may galap, internship na mo sa una day. Nagdaan mo ko sa kungan tinuod kay daan kag tinuod nga intern ka. Pero pila man kabuk taga radyo katos Bobby Nalsaro di man to Bobby Nalsaro, Pablito Nalsaro man to. Ang radyo nim lahi. Bisa kanis Ken Galinia, Caroline guni, nyak na Ken. Dia kana si Idol Boyki. Boyki din nga ano tinuod niya, tinuod niyan. Di man na Boyki, ngan lang na Grab Riders kan sa una. Sa imong gidang nga on in lahi ba? O kana DJ Mikey day, usa din na. Di ba yung tinuod ngan? Lahi na ngan sa imong sa on-air nga ngan. Mahimo ng katawanan sa Idol Mikey kay ang ngan ba gid na Mikey Gol. Giusab na naron nga iyo lang kay mulain man kay paminon. Kisa may naghimo ana akon palag ko na sa una ana. If ko ko ngano ninyo mga ngan ba usaban mo may kuan sa mong area manager. Ako na ko ngano kisa may area manager sa bag-ong nga nakuha sa ako sa amigo tong area manager na amigo nako. Lahi sa iya day kay para kuno mo katsi kuno sa on air ba. Gikan to sa ABS kadtong ilang area manager niya mo toy nakuha ni atong usbon kay kun ako yung palag ko primero nga ngano nganlan si Ali, DJ Ali, Alimatok, DJ Tina, Tinabal. Lain para nako ba. Honest ha, akong pangunta na sa buhay kaya na murag ni palag ko kadali ba, kadali ra pero so kay kuan ko ni gi-explain na sa ilang area manager tagay-tagay mi dito sa kuan niya. Unsa man nganong para kuno katsi mapuy iya, girespetaran ko na lang. Ha? Kaya Idol Boyki, di man kung manangan man sa on air, di man tinuod nga niya sa birth certificate. So kanang pangan mahigala sa kadamay nana, dili na siya kunoy.
normal na labi na sa kalihukan didto mga higala sa Intel. Ato na ipadayon unyang tataon ha kay kada na para maklaro man to ba. Ano i-explain talaga klaro pero in fairness, pareha katawanan ang prosecution o ang defense doon na sila yung mga pareha man antigo, no? Ang pag-present, pareha nga doon na yung mga paukya bod para sa mga tao, mga sukitig paminaw kay ang pangutana sa prosecution gipalusot yung pangutana nga scam ni, giobjekan sa defense, ipa-stricken off from the record. Lain mo to paminaw na di matongil adto to. Tang-tang. Pero ang defense pod nakabawas pod. Magpangutana kaya pala kaya yung answer mo ay paulit-ulit dahil paulit-ulit din ang tanong. So pareha bata sa pareha nakabawas-bawas yun. Ug sa boxing pa pareha sukmagay yun niya nakabawas-bawas. Nakabawas po ng defense. Kaya paulit-ulit ang sagot dahil paulit-ulit ang tanong. Objection, i-withdraw. I-withdraw ang pangutana pero huma na, napalusot na. Pareha sad mahigala sa prosecution. Nangutana about scam, stricken off from the record pero napangutana na. So, in fairness, ang duha ka mga abogado pareha-pareha, katawanan, pareha-pareha kabawas-bawas, okay ra andagan. Baka rita sa unod sa impeachment trial ato i-explain og dugang unya ang dugang pa mga anggulo, mga sukit paminaw labi na ang pamahayag ni Rafi Tulfo.